Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios Amahan o sa atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios o magapasalamat kita sa atong Dios, sa atong Amahan nini nga bag-o na usab nga kagayunan nga atong gihimo kining tulumanon. Sa katulumanon nga magahatag kanato sa daghan nga mga pagtulunan gikan gayod sa pulong sa atong Ginoo. O kini sa kaimportante nga ato nga pagpaminahon, pagasundan, kay kini mao gayod ang pulong nga gikan sa kahitasan. Gikan kini sa atong amahan o gikinahanglan nato nga pagatun-an, ato paghibaluan, ato nga pagdawaton o ato nga paghimuon karon kini mahimong makagiya kanato sa atong inadlaw-adlaw nga paginabuhi bisan pa sa atong pagsunod kaniya o sa mga uban pa diha nga wala makaila sa ato nga Ginoo nga sila usab makakaplag diha sa ato nga Ginoong Hesukristo, mutog mosalig kaniya nga ilang mangluluwas o ilang manunubos. Karon nga hapon atong padayonon ang usa ka importante nga paghisgot na usab sa pulong sa Dios ug ato nga pagatan-awon kining usa ka bersikulo. Sa lamang ka bersikulo nga ato nga pagtan-awon karon. One verse o kini gikan dinhi sa Proverbs 29:18. Proverbs 29:18. So kung aduna ka mo mga Biblia diha, mas maayo nga inyo usab nga ablihan ng inyo nga Biblia. Ako pagabasahon dinhi sa ato nga Cebuano nga Biblia ug ang pulong sa Dios nagaingon. Diin walay panan-awon ang katawhan mga laglag, apan siya nga nagabantay sa balaod, malipayon siya. Malipayon siya. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, tinuod gayud Ginoo, kami mapasalamaton diha kanimo tungod kay ikaw Dios nga puno sa grasya, puno sa gugma, o ikaw nagahatag sa imo nga pulong aron kami magiyahan. Ilabi na Ginoo sa inadlaw-adlaw namo nga pagpuyo nini nga kalibutan. Amo nga giampo karon nga sa amo nga paghimo ni ining pagpamalandong, ikaw magtudlo kanamo, ang balang espiritu mo ay magagiya kanamo. Mao sa magadala ni ining pulong adto sa maksing-kasing sa mga naminaw karon o sa ilang pagdawat ni ini, sa ilang pagpaminaw ni ini, sila makabaton Ginoo sa kakinabuhi nga makahimaya gayud sa imong ngalan.
Busa nagaampo kami Ginoo nga niining hapon nga asa amo nga paghisgot niini, ikaw gayon magpataliwala kanamo. Ikaw mismo ang magtudlo kanako sa imong pulong, ngang tanan nga pulong nga mogawas sa akong nga baba nga akong pag-isulti gikan gayud kanimo, o kiniusab nga pulong pagdalon sa balang espiritu ngadto sa mga maminaw. O sila nga maminaw makakaton niini ilang nga pagahimuon aron sila makabaton sa kinabuhi nga magkahimaya gayod sa imo nga ngalan. Among giampo Ginoo kining tanan, among ginatugyan diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios o sa ato nga paghisgot karon, ato nga tagaan kining usa ka verse dinhi sa pagtagad, usa ka verse nga maghatag kanatong pagtulunan o ang ato nga pangutana karon. Usa lang ka pangutana ang ato nga pagatubagon o mao kini. Unsa man nato nga kita magmalipayon sa sunod nga tuig? Mao naman kini ang katapusang Domingo sa tuig 2025, di ba? Mao kini ang katapusang Domingo sa tuig 2025. O mosulod kita karon pila ka adlaw dito sa 2026. O walay tao nga nangandoy nga sa iyang pagsulod niini nga tuig 2026 ana ang kaguol, ana ang kabalaka, ana ang kasubo, ana ang kasamok, ana ang dagang mga kagulanan, ana ang dagang mga kapaitan, kasakitan. Wala man siguro yung nagahandom ni ini para sa iyang bag-o nga tuig. Tanan ka nato hinumdom o nagahandom o nagapangayo o usa ka panalangin gikan sa kaytas-an yang ato nga pag-aabuton nga tuig, usa ka tuig nga kita magmalipayon. Although ato makita ang ato nga palibot karon nga medyo dili usa ka malipayon nga tuig ang ato nga ginalantaw, tungod sa daghang kasamok dinhi nga kalibutan, sungod sa daghan nga mga problema, daghan nga daghan nga mga tubangon nato nga mga crisis, ilabi na sa ato nga panggobyernohan, sa ato sab nga mga gitrabahuan, sa ato sab nga matagsa-tagsa nga kinabuhi, sa ato nga pamilya, labi na sa ato nga personal nga pagkinabuhi. Adunay mga giatubang nato, adunay pag-atubangon nato nga medyo malisod. So kay kini maong ato nga paabot o mo'y atong maabtan. Murag kabalaka usahay kita mosulod niya nga tuig. Apan musugot kita sa dili, kita gayud mosulod niya nga tuig. Mao na ang ato nga paningwa karon nga makasabot kita unsa kabubuton sa Dios dinhi nga tuig. Tungod kay mingon siya dinhi sa ato nga panultihon 29:18 nga dunay usa ka malipayon nga kinabuhi. Now unsa man kana nga malipayon nga kinabuhi? Unsa man nga pamaagi nga kita makasulod sa tuig 2026 nga malipayon? O mao ka ng ato nga paglantawon karon, mo atong pag-obserbahan karon, mo atong pag-ampuan nga mahatag gayod sa Dios ang iyang pulong nga ato masabtan o sa ato nga pagsabot ni ini ato nga ma-apply sa ato nga mga kinabuhi. Dili lang kini usa ka pulong mulabay sa atong pikas nga dalunggan, kundi magtuhop gid kini sa ato nga panumduman, sa ato nga limpatakan, sa ato nga kasing-kasing, aron kini mao'y magatudlo kanato, magagiya kanato, mahilikay kita sa kinabuhi sa kalaglagan o magasubay kita sa kinabuhi nga nang pagkamalipayon, mapuslanon kita diha tubangan sa Dios o ganang ato nga pagkinabuhi nga makahatag usab og panalangin ngadto sa uban. Ang pulong sa Dios, ug mao ka nakaanindot sa pulong sa Ginoo, no? Mao na ang nagkaanindot nga nakitay giya. O mao ka nang atong pagatan-awon karon kay gihatagan kita ni ini nga bersikulo aron na ato nga pagasundon og adunay duha ka mga butang, tulo ka mga butang nga ato nga pagatan-awon karon. Una dinhi mao ang
ang pagkinahanglanon o ang ato nga panginahanglan sa pananawon. Unsa man kining pananawon dinhi nga gisgutan? Ingon dinhi nga diin walay pananawon ang katawhan mga laglag. Sa ato pagikinahanglan ang pananawon. Unsa man kining pananawon? Sa ato nga English nga version, vision. Na unsa man kining vision gipakita dinhi o gipasabot. O matud pa na ay pagsunod sa pulong sa Dios nga kita magabantay ang panginahanglanon nato sa pananawon ug ang panginahanglanon sa pagsunod sa pulong. O pinaagi ni ining pananawon o pagsunod sa pulong sa Dios, kita makabaton o sa kamalipayon nga tuig. Now, ato ka nga tan-awon, simple lang ka na nga mga eksposisyon apan ato kanang tagaan o linaw nga pag-explain aron ato masabdan o atong matuman ato nga pag-ampo sa Ginoo nga siya magapanalangin ni ini nga pulong usa ka pulong nga magamit sa tanan nga mga katawhan labi na kanimo diha igala nga napaminaw karon o sa tanan nga mga Kristohanon nga naminaw sab karon mga kaigsuonan diha ikaw gikinahanglan nga magkabaton ni aning pananawon aron dili ka malaglag o kita magasunod niya ng balaod aron kita makabaton sa usa ka malipayon nga bag-ong tuig. Malipayon nga kinabuhi. Ug unsa man kini, mao ka ng ato nga pagatan-awon karon usa ka nindot kaayo nga pagpakita sa Dios di na siya sad sa usa ka malipayon nga ugma, malipayon nga tuig nga umabot, malipayon nga kinabuhi dili lamang dinhi sa kalibutan kundi usa ka malipayon nga kinabuhi hangtod sa kangturan. Mao nang ato nga tan-awon. Ug ato day pudday nga klarohon kining pulong nga malipayon. Kay base nga ato nga pangunahuna kini mao ang paghatag sa tanan natong gusto, ang tanan natong mga gipangita, ihatag sa Dios mo nang malipayon ta, magsige lang tagkatawa, magsige lang tagkaon, magsige lang ta og pahayahay, dili na mao pagkamalipayon nga ipakita nato dinhi atong matan-aw dinhi usa kini ka malipayon nga kinabuhi nga puno gayud sa kalipay o puno sa hudyaka diha sa ilawom sa tong singkasing diin bisan pa unsay may tabo sa palibot dili kini mawagtang, dili kini mawala, dili kini matangtang tungod kay mao kani ang tinuod nga kalipay. Ug kini nga kalipay usab usa ka malipayon nga kinabuhi dili temporaryo lamang. Dili nga kung naalang kita dinhi sa kalibutan kun dili kini mulungtad hangtod sa kangturan. Na mao ni maayo ni nga malipayon pagkamalipayon kay kini usa ka pagkamalipayon nga dili lamang temporaryo kundi mulungtad gayod mupakita og daghan pa nga lain nga mga panahon sa pagkamalipayon ug dili lang diha sa atong kaugalingon ngadto usab sa uban. So mao na nga dinhi sa mga pulong ato kana pamalandungan o sa dili pa nato na padayonon ana kitay usa ka lawiton dinhi ang Christmas by the way it's wala pa mahuman. So mo na nga maminaw gyapon kita sa mga Christmas carols, mga alawiton sa Pasko nga maoy magpahinumdum ka nato sa pagkatao sa atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo o mao nga ato nga paminawon kining usan usab ka lawiton dinhi nga magapahinumdum ka nato bahin sa Pasko. Angels we have heard on high. Angels we have heard on high. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strain.
See him in a manger laid, Jesus, Lord of heaven and earth. Mary, Joseph, led your maid, with us sing the Savior's birth. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita ug ato na dayon kini nga pagatan-awon kini nga ato nga bersikulo karon. Ang ato nga bersikulo ana dinhi nagasulti nga diin walay panan-awon ang katawhan mga laglag. Apan siya nga nagabantay sa balaod, malipayon siya. Diin walay panan-awon. Unsa man kining pulong nga panan-awon? Sa ato nga English nga version sa King James, mao kining gitawag og vision. Vision. Panan-awon, vision. Now, sa mga eskwelahan, sa mga pribado nga mga kumpanya, sa mga pampubliko nga mga organisasyon, bisan pa sa mga kanasuran o bisan unsa nga grupo sa mga katawan, na doon na sila gitawag nga vision. Now, kana nga vision, mo kanang ilang ginalantaw nga ilang pag-aabton. Now, hataas kayo kana nga panglantaw tungod kay gikinahanglan nga taas kayo ang ilang target kay kung masipyat ka, nagyapon ikaw makaigo sa taas-taas gyapon nga level. So mao kana ang gitawag nila vision. Matawag nato ni usab nga objective, mga aim, mga gusto nga pag-abton, pagahimuon o pagsulbaron sa tao. The vision. Now, kini nga pulong nga vision dinhi dili kini nagapasabot ni ana nga butang o ni ana nga mga meaning. Ang ato nga vision dinhi usa kini ka panan-awon nga gihatag sa ato nga Dios. Mao kini ang mga prophetic nga vision, mga panan-awon nga gihatag pinaagi sa propesiya. So, dinhi ang pulong nga vision actually nagapasabot sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios, pulong sa Ginoo nga gihatag niadto sa mga propeta, gisulat ug mao kining naa karon sa ato nga Biblia. Gani kung ato nga i-summarize unsa kining vision, mao kini ang Biblia mismo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang gipakita sa Dios Amahan ngadto sa mga propeta, din ila kini gisulat o mao kini nagalantaw sab sa pag-anhi ni Ginoong Hesukristo. Now atong sabton nga kining panultihon din the book of Proverbs, gisulat kini sa siguro diha sa kadaghanan kang Solomon apan anapoy uban nga magsusulat, pan generally usa kini kasulat ni Solomon og kaniadto pa kini sa Old Testament. So, ang gi-refer din vision, prophetic nga mga vision, mao kini ang mga panan-awon nga gihatag sa Dios Amahan ngadto sa mga propeta, din ila kini nga gisulat ug mao kini naga-compose na karon sa gitawag natong Old Testament. Now karon kay niya naman kita sa New Testament, kauban na kana sa ato nga bahin karon, sa ato nga parte. Ang gipasabot ni ini dili lang ang Old Testament kundi sa New Testament kung i-apply sa ato nga kaugalingon. Okay? So sa una, sa panahon sa mga propeta, sa panahon sa mga panultihon, panahon ni Solomon o uban pa dito sa Old Testament, of course, ang ilang gipakita diha nga vision or panan-awon mao ang pulong sa Dios diha sa Old Testament. So klaro din nga gipakita sa pulong sa Dios nga kung walay pulong, walay propeta nga nagahatag nini ang panan-awon nga gisulat nga mo'y gibasa nila, ang tao malaglag. Og tinuod gayud. Tinuod gayud. Kay diha sa pulong sa Dios, diha sa Biblia o diha sa mga panan-awon nga gisulat sa mga propeta,
vision nga gihatag sa Dios ngadto kanila ug gisulat nila. Diha makit-an sa tao ang mga kamatuoran aron dili siya malaglag. Ilabi na ang mga kamatuoran nga siya makasasala. Ang pulong sa Dios nagadeklarar nga kita nagkasala. Gipakita din ni sa sinugdanan pa lamang diha sa Book of Genesis ang paghimo o ang mugna sa Dios nini nga kalibutan o nini nga universe. Ug humaniya gipakita usab ang pagkahulog sa tao. Diha gi-explain sa mao nga panan-awon sa vision gipakita sa Dios ngadto sa mga propeta nga kita tanan di ay nga mga katawhan kay gikan man kita ni Adam ug ni Eve kay ang gihimo sa Ginoo si Adam raman ug si Eve. Klaro man ang ipakita diha sa Book of Genesis nga aron kita makahibalo nga kita makasasala. Na kung imong tan-awon karon sa daghan nga mga news diha sa internet ug uban pa, daghan ang magapakita nga oy naay nakit-an diha nga mga kalabera, naay nakit-an diha nga mga bukog sa mga una nga mga tao, pila ka libo, pila ka milyon ka mga katuigan nga milabay. Mao kana ang ilang pamaagi aron ang tao dili mo tuo nga gikan kita ni Adam ug ni Eve. Sa ato pa kung dili nimo dawaton kining panan-awon, the vision nga gihatag ngadto sa mga propeta ug gisulat dinhi sa pulong sa Dios, dili ka mutuo sa Biblia, dili ka mutuo sa pulong sa Dios, wala kay panan-awon, dili ka makadiskubre, dili ka makahibalo, dili ka makaangkon, dili ka muila sa imong kaugalingon nga usa ka makasasala og tungod niya na dili pod nimo dawaton ang mga panan-awon nga gihatag sa pulong sa Dios kaya nagapakita nga adunay mangluluwas nga iyang ipadala. Ang pulong sa Dios kaniadto pa lamang nagapakita nga naa siya ipadala nga Messiah. Dito pa lang daan sa Genesis 3:15, human nakasala ang tao, gipakitaan na kita usa ka saad o kana nga saad bahin sa usa ka mangluluwas. Diha sa Isaiah, mga 700 years kapin, gipakita na diha nga dunay usa ka berhen nga babae nga manganak o kanang iyang anak mao ang pagatawgon nga mo'y anak sa Dios. Mao ang atong mangluluwas. Sa to pa dinhi sa panan-awon nga gisulat sa pulong nga gisulat diha sa mga propeta, diha nato madiskubre ang atong pagkamakasasala o ang atong pagkinahanglan sa usa ka mangluluwas nga mo'y mupasaylo sa atong mga kasalanan. Kung wala kini, kung ato kining ipadaplin, dili nato pagatuuhan, dili nato pagabasahon, dili nato pagatagaan og dako nga pagtagad tungod lagi kay iya kini sa mga relihiyoso nga mga tao. Dili ko mutuo ni ini mga butanga, dili ko mudawat ni ini, walay kamatuoran nga gikan kini sa Dios. Iya kini sa tao. Mas mutuo ako sa mga scientist kay mga bright sila. Mas mutuo ako sa mga moderno nga mga magtutuon o mga biologist nga nagadiskubre nga ang tao di ay pila ka milyon ka mga tuig na nga milabay. Sa ato pa kining gisulat dinhi sa pulong sa Dios, dili ka matuoran. Sa ato pa kung ibutang nimo kini sa kilid, imong pagatuuhan ang mga hupang-huna-huna sa mga siyentipiko nga mga tao nga nagaingon nga dili kita gikan kang Adam ug Eve, dili gid nato makaplagan, dili gid nato matugkad ang atong pagkamakasasala o kay wala nato mahibaloy og dili nato maangkon nga kita makasasala o ang atong makasalanan nagkinahanglan og bayad nga kung kita dili makabayad niini sigurado gayud kita mamatay o kini nga kamatayon dili lamang kamatayon nga temporaryo kundi dili kamatayon hangtod sa kangturan o dili lang kini kamatayon nga dili na ikaw makabati kundi dili usa ka kini kamatayon nga sa kanunay ikaw magaantos, sa kanunay ikaw makabati sa kainit, sa kanunay ikaw makabati sa kalisod o kapait, sa kanunay ikaw magantos hangtod sa kangturan, walay katapusan dito sa kalayo sa impyerno, dito sa linaw nga kalayo tungod kay imo og ako nga pagabayran kini nga mga kasalanan nga atong nahimo og dili nato natugkaron, dili nato angkonon, dili nato na paghimuon nga Tinuo, dili nato na pagadawaton ato nga himuon nga usa ka bakak atong ipanghimakak kana
ug mao ka na hinungdan nga mawala ka nato ang pananawon, atong ipadaplin, atong iwakli, atong isalibay, atong ilabay, wala na bahin sa atong kinabuhi kini nga pananawon, ug mao nga siguro gayod kita malaglag. Siguro gayud nga malaglag ang tao. Wala siya lain nga padulngan kundi ang kalaglagan. Nganuman wala siya mangluluwas. Walay mo luwas kaniya, walay mo bayad sa iyang makasalanan. The wages of sin is death. Ang bayad sa kasalanan mo ang kamatayon mo na nga kung walay maghatag sa iyang kaugalingon o labi nang kinahanglan ka na nga si Ginoong Hesukristo mismo, kay walay tao makapuli sa usag-usa tungod kay kita tanan makasasala. Dili ko pwede mo pagkamatay o mahimong sakripisyo ngadto sa uban. Kaya ako mismo adunay mga kasalanan nga dapat na akong pagasakripisyuan. Apan bisan pag-unsa nga sakripisyo nga akong pagahimuon, dili ka na mawagtang, dili ka na mawala, dili ka na mapasaylo. Ang bugtong lamang makahimo sa paglimpyo niya nang makapasaylo kanako mao si Ginoong Hesukristo. Apan dili man kana nako pagadawaton o pagatuuhan kung ako dili mo tuo sa pananawon, sa vision nga mao kana gisulat karon naa sa pulong sa Dios. Kung dili ako mutuo sa Biblia na ang kalaglagan. Kung dili ako mutuo sa pulong sa Dios na ang kalaglagan. Kung dili ako mutuo sa mga pananawon nga gihatag sa Dios ngadto sa mga propeta nga gisulat dinhi sa pulong niya, ana ang kalaglagan. Sigurado gayud. Mao na nga bisan kung ikaw buhi o anaa diha nagapuyo pag sulod nato sa sa 2026 sa sunod nga tuig ana gyud ang kabalaka, ana ang kagool. Kinsa dili mabalaka, kinsa dili maguol nga sa matag gutlo, sa matag tingog sa orasan, sa matag adlaw nga mahuman, sa matag bulan nga mahuman, sa matag tuig nga mahuman, nagapakita na kana nga duol na kita pagasilutan. Abi nimo nga ni taas imong kinabuhi sa 2026. Abi nimo nga gilugwayan sa Ginoo ang imo nga kinabuhi sa 2026. Yes, sa mga Kristohanon usa ka nakapaglugway. Apan ikaw higala nga wala pa mo tuo diha sa Dios kay imong giwakli, imong gisalibay o imong giwala ang pananawon, ang pulong sa Dios, ang Biblia, dili ka motuo nini, aduna kay kalaglagan. Sa matag tuig nga imong pagapuy-an ning kalibutan na mao ka na usab magkahaduol ikaw, nagalakang ikaw, nagadagan pagani padulong ni ana nga silot. Nagapaduol ka. Sa matag tuig nga mahuman, nagapaduol ikaw sa mao nga silot nga walay kahumanan. Kung wala ang pulong sa Dios, kung wala ang pananawon nga gihatag sa Dios ngadto sa mga propeta ug gisulat nila, kung wala kining pulong niya nga niya karon atong gigamit nga maong Biblia, sigurado gayud ang tao malaglag. Maminaw una kita ni ining usa ka lawiton nga mag-encourage ka nato. Kaya ang mga Kristohanon sigurado usab nga walay kalaglagan. Nga naman, nakibalo siya, nga siya makasasala, nagkinahanglan sa kamang luluwas, og siya miduol, kang Ginoong Hesukristo, og matod pa sa pulong sa Ginoo, kinsang nagasalig, nagatuo kang Ginoong Hesukristo, wala gayoy kalaglagan. There is therefore now no condemnation in Christ Jesus. To those, kinsa? Sa mga nagalakaw diha, sunod sa Espiritu, dili diha sa unodnon nga kinabuhi. Atong paminawon kining usa ka lawiton, good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Give ye heed to what we say. News, news, Jesus Christ is born today. Ox and ass before him bow, and he is in the manger now. Christ is born today. Christ is born today. Good Christian
sa Dios o gato nga padayunon kini nga ato nga tulumanon karon o sa katulumanon nga maghatag kanato sa kaayo gayod sa Dios, pagpakita sa gugma sa Dios kanato. Atong naisgutan kaganina kung inyo minumduman nga kung wala ang pananahon, no? Kung mingon din kung walay pananahon, ana gayud ang kalaglagan sa tao. Ug ato kini nga gi-explain sa usa ka pamaagi nga sa kamatuoran nga gihatag dinhi nga kini nga pananahon dinhi dili kini usa ka pananahon nga vision nga gigamit karon sa mga katawhan, kun dili mao kining pananahon mao ni ang vision, prophetic vision gikan sa Dios, gihatag sa mga propeta, gisulat ug mao kining ato nga pulong diha sa Old Testament. Of course, ang panutihon kaniadto diha sa Old Testament. Sa ato karon nga niya nakita sa panahon nga nahumanaw sa bugsulat ang New Testament, tagalangkob na kini sa both Old and New Testament. So sa duha na o mao kini ang Biblia, mao kini ang pulong sa Dios. Ato pa kung walay pananahon, walay pulong sa Dios, walay Biblia, ang tao malaglag. O ang rason simple. Kay tungod sa Biblia diha kita makakaplag nga kita makasasala. Diha sa Biblia nagkinahanglan na makakaplag usab kita nga nagkinahanglan kita usa ka mangluluwas. Ug diha sa Biblia kita gitudluan unsaon nga kita maluwas sa diha lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ug sa atong pagtuo pagsalig kaniya kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, maong dili kita malaglag. O apan imong ipadaplen, imong iwakli, walaon nimo ang mao nga pananahon, dili ka gayud makaila sa imong kaugalingon nga makasasala, nagtuod ikaw nga ikaw maayo nga tao, ug tungod sa imong pagtuo nga ikaw maayo, wala ka magkinahanglan kang Ginoong Hesukristo, ug tungod kay ikaw wala magkinahanglan kang Ginoong Hesukristo, dili ikaw mudawat, dili ka mutuo kaniya, mo na nga sigurado gayud nga ikaw mao ang pabayron sa imong makasalanan, ug sa imong pagbayad nini kana hangtod sa kangturan. The wages of sin is death. O kana nga death diya, kana nga kamatayon, dili na mo maputol lamang o pipila ka mga tuigan, kundi hangtod sa kangturan ngadto sa mga tao nga nakasala gayud batok sa Dios. Kay matag sala na atong nahimo din sa kalibutan, sala ngadto sa uban ug sala ngadto sa atong kahitasan dito sa atong nga Dios. Ug tungod kay siya usa ka eternal nga Dios, ang atong nga bayad usab nini eternal. Mao na nga sa eternity, sa walay kahumanan, walay katapusan, kita magaantos dito sa linaw nga kalayo. Imagine nimo higala kung mao kana yung pag-abdon. Usa ka kasakitan, usa ka kagulaanan, usa ka kabalaka, mao na makaingon nga ang imo gayon nga kinabuhi permanente mahadlokon, permanente nga naay kabalaka, permanente nga naay kaguol. Imagine nimo matagutlo sa imong kinabuhi nagkahaduol ka sa mao nga silot. Mura ba og kanang usa ka tawo nga naa sa prison, so sa kaprisuhan, unya gitakda na nga siya bitayon. Matag adlaw nakahibalo na siya nagakahaduol ang pagbitay. Permanente kulba, bisan pag-unsa kalami sa pagkaon, bisan pag-unsa ka bibo sa palibot, bisan pag-unsa pangatawa o unsa pangaklase sa mga entertainment makita niya, makahinumdum gyud siya matag karon og unya sa pipila ka mga adlaw akong pag-atubangon ang akong pagbitay. Kulbaan permanente. Ug mao kanay makasamok mo na nga sa atong titulo karon, unsaon man nato nga magkabaton tag pagkamalipayon nga kinabuhi o pagkamalipayon nga bagong tuig. Ingon din ni kita magasunod sa iya nga balaod. Magabantay. Siya nga nagabantay sa balaod, malipayon siya. Unsa man kining pulong nga nagabantay sa balaod? Siya nga nagatuo diha sa pulong sa Dios. O dili lamang siya nga nagatuo o nagaila ni ini, nagatuon ni ini, nagadawat ni ini, nagahimo ni ini, kundi siya usab naga-apply gid ni ini sa iya nga kaugalingong kinabuhi. Sa ato pa kung gisulti diha sa panan-awon kita makasasala. Upa niya gisulti usab sa panan-awon nga kita nagkinahanglan og usa ka mangluluwas. O gisulti usab sa panan-awon nga kana nga mangluluwas mao sa Ginoong Hesukristo. Gisulti usab sa panan-awon nga walay lain sa pamaagi sa pagdawat o pag-ilaka niya, pinaagi lamang nga kita maginulsol sa atong mga kasalanan ug motuog mosalig sa iyang himo para kanato.
nga siya mao gayod ang mipuyo nini nga kalibutan perfecto, guman sa iyang pagpuyo nini kalibutan nga perfecto, siya lamang ang angayan muhalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo aron ang iyang kamatayon mao ang pagbayad sa silot usab sa kamatayon sa atong kinabuhi. Din ang pagpaagas niya sa iyang balang dugo mao lang ang bugtong makahugas makalimpyo sa atong mga kasalanan. Din ang iyang pag-antos dito mao lang ang bugtong sakripisyo nga kita mapasaylo at tubangan sa atong amahan. O wala lang kininiya siyang pagahimua siya namatay o tungod sa iyang kamatayon kita gitagaan o kapasayloanan. O sa iyang kamatayon siya ginao, gilubong o guman sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Kana nagpakita usab nga ang iyang kinabuhi nagahatag kanato kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga unya atong maangkon nga dili na malaglag, dili mawala, dili matapos. Usa ka kinabuhi nga magauban gayud sa ato nga Dios hangtod sa hangturan. Usa ka kinabuhi nga maghatag kanitong kalipay. Ngano man nga kalipay? Tungod kay sa atong example kaganina, ibutang nato na usa ka tawo nga nasa prisuhan, no? Unya siya magapaabot sa iyang silot. Apan diha sa bikas, anaa po usa ka tawo nga gipriso. Unya naibaluan nga wala siya sala. Baka siya nakasala na nagbayad para sa iyang sala. Kasi dakong utang o tungod niini na usang naluoy niya gibayran katong nagkaso sa iyang mga o sa iyang mga obligasyon og mingon ang nagkaso nga okay. Pasayloon na nako siya makalingkawas na sa iyang pagkapriso. Ug naanay petsa, naanay date, naanay bulan, naanay simana, naanay adlaw, naanay tuig nga gitakda nga siya makagawas. Ang usa nagapaabot siya sa silot sa pagbitay. Ang isa nagapaabot sa iyang paglingkawas. Ang tao nga nagapaabot sa iyang paglingkawas, bisan pa usahay kung ilugan siya sa iyang pagkaon kay abusado ang uban niyang makauban. Bisan pa usahay siguro siya makulatahan, masumbagan. Bisan pa siguro adunay mga sakit nga iyang magian. Bisan pa siguro sa mga kalisdanan nga iyang magian niya ng pipila ka mga adlaw nga naa diha siya makaagwanta. Siya adunay gyapoy sense sa pagkamalipayon. Siya gyapon na ay paabot nga hatag kaniya excitement, anticipation, nga naman, tungod kay siya pagabuhian. Mahingan siya, sige, usay magutman ko, usay masakitan ko, usay mabalaka ko nga, unsay ilang buhaton sa ako, pero sa pipila ka adlaw, gikan karon, bye-bye ninyo tanan. Pagabuhian ako. Kalingkawas na ako din. Muna nga naay kalipay sa iyang kinabuhi. Bisan ang palibot pasubok kaniya sa iyang kinahiladman adunay pagkamalipayon. Malipayon. Nga naman, siya pagabuhian. Makalingkawas na siya. Ipagawas na siya sa iyang selda o siya magkinabuhi nga libre. Mao kana ang kinabuhi sa usa ka nagabantay sa balaod. O ngano man nga nagabantay sa balaod siya man ang malipayon. Kay kung ikaw adunay pananahon o ang pananahon nagasulti kanimo nga ikaw kriminal makasasala o nagkinahanglan ikaw sa kamang luluwas, ikaw gayod musali kang Ginoong Hesukristo, maghinulsol sa imong makasalanan kay mo may gisulti sa pananahon o ikaw mudawat kang Ginoong Hesukristo. Ang pagbantay sa balaod mao ang proof, mao ang kamatuoran, mao ang pagpamatuod, mao ang ebidensya nga ikaw gayod usa ka tinuod nga niluwas. Kaysa imo nga pagdawat diha kang Ginoong Hesukristo, sa imong pag-ila diha sa pananahon nga ikaw nagkinahanglan mangluluwas og imong giila sa Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas og imo nga manunubos og ikaw karon giluwas sa Dios, adunay kabag-uhan sa imong kinabuhi.
Ang kabaguhan sa imong kinabuhi mao ang proof nga tinuod gayon ikaw anaa sa kang Ginoong Hesukristo. Kana nga kabaguhan dili pinugos. Kana nga kabaguhan dili tungod sa disiplina lamang. Kana nga kabaguhan dili sa pagsundog o pag-awat sa uban. Kung dili kana nga kabaguhan mao ang kabaguhan nga gihimo sa balaang espiritu nga mao'y nagapuyo na karon diha kanimo. Din ang balaang espiritu nga naa karon nagapuyo uban kanimo mao nang nagasulti, naga-warning, hatag og mga impormasyon, nagabadlong kanimo, nagapalikay kanimo, nagapahinumdom kanimo kanako nga dili ka na pagabuhaton, dili ka na pagahuna-hunaon, dili ka na pagasubayon, dili ka na pagaangkunon, dili ka na pagahimuon. Kana nga mga butanga kay iya ka na sa mga tao nga wala pay Dios. O ikaw nga mutuman, mubantay, musunod ni ana nga balaod nga giset sa Ginoo, ikaw gayon mapamatud-an nga tinuod niluwas sa Dios. O tungod kay ikaw magapamatuod sa imong kaugalingon, dili nga magpakita sa uban, dili nga magpaghinambog nga ikaw Kristohanon, dili nga magpaila nga ikaw tinuod padulong dito sa langit, kundi magapakita gayon nga kini mo ang lihok sa Dios, lihok sa man, lihok sa Dios nga mao'y nagbag-o kanato. O mao kana nga naa kitay kalipay. Kay naay proof nga kita iya gayud sa Dios. Iya kitang gibago. Ang ato nga kasing-kasing lahi na. Ang atong mga gusto lahi na. Ang atong mga damgo, mga ambisyon lahi na kay sa kaniadto. O sa kakabag-uhan nga gihimo sa Dios. Tungod kay ikaw nagabantay na sa balaod tungod sa balang espiritu nga nagapuyo kanimo, tungod kay ikaw miilana sa imong kaugalingon, pinaagi sa pananahon nga ikaw makasasala, mipato ikaw sa pananahon nga naginanglan ikaw mangluluwas, ikaw naginulso sa imong makasalanan ug midawat kang Ginoong Hesukristo. Ug tungod niana ikaw gipuy-an karon sa balang espiritu nga mo'y nagatultol kanimong nagagiya nga ikaw magbantay gayud sa balaod sa Dios kay mao nay katudloanan sa balang espiritu. O pinaagi niya na ana kitay paglaom kasiguruhan nga naagid kitay langit nga pag-adtuan. Ug mao kanang dakong kalipay. Atong paminaw ng katapusan nga alawiton nga mao'y mag-summarize nining tanan o pamilyar kayo kini nga alawiton. Siguro makaapil mo kanta niini kung kamo magkadungog na niini. Joy to the world. Joy to the world. Just
sa Dios o ato nga tapuson kining ato nga programa tong tulumanon karon o makita ta sunod tuig. Makita ta sunod tuig kay sunod semana, sunod Domingo, sunod tuig naman. O mao kana nga importante gayud nga ato nga makutlo, mahinumduman, simple lamang kini nga pagtulunan. No? Mingon ang pulong sa Dios dinhi diin walay pananaon ang katawhan mga laglag. Apan siya nga nagabantay sa balaod, malipayon siya. Nagapasabot kini nga kung walay pagtuo sa tao o pag-ila diha sa mga pananaon nga gihatag sa Dios ngadto sa mga propeta nga gi-record nga mao kining pulong sa Dios, mao kining Biblia. Kung dili nimo dawaton ang Biblia, wala kay pananaon. Dili nimo masabtan ang imong pagkamakasasala. Dili ka hinulsol sa imong mga sala. Dili po nimo masabtan nga aduna di ay gi-offer, gihalad, gihatag ang Dios nga mao yato mangluluwas. Dili po nimo masabtan, dili nato masabtan nga kinahanglan din nato ang atong pagtuo diha kaniya o pag-ila kaniya nga mao ato nga mangluluwas. Dili nato kini pagahimuon. Apan kung ana ang gitawag nato dinhi nga pananaon, ang vision gikan samahan nga gisulat sa mga propeta ug mao kanang pulong sa Dios ang Biblia. Din kita maka-cut-on nga gikinahanglan di ay nato ang maghinulsol kita sa atong mga kasalanan o mudawat umuila kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo. Kita may likay sa kalaglagan. Kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. O kanindot gayud ni ana nga kalipay nga ato nga paaboton. Dili lamang paaboton kundi sa matag karon ug unya ana ang kalipay. Mao bitaw nga sa atong titulo nga unsaon man nato nga kita malipay o ang atong pagkamalipayon diha sa tuig 2026. Mao ang pagpatuo, pag-ila sa iyang pananaon o sa pag-ila niini kita makabaton sa balang espiritu o kini nga balang espiritu mo ay magatultol kanato diha sa dalan nga kita magasubay sa iyang balaod, dili nga kita matagaan o kaluwasan tungod sa pagsubay o pagbantay sa balaod, kundi kita nakaangkon sa kaluwasan o tungod sa kaluwasan nga itong naangkon kita makasubay na, makabantay na, makasunod na, makahimo na sa balaod bisan tuod na pay mga sipyat tungod sa atong pagkamakasasala apan naa na diha ang kabaguhan sa atong kinabuhi ug tungod niya na atay pagkamalipayon nganuman kay ato nga giatubang, atong ginalantaw, atong ginahandom ang usa ka kinabuhi nga walay katapusan dito sa gingharian sa langit. Mo na nga sa matag butlo sa atong kinabuhi dinhi sa 2026 natay kalipay kay nagkahaduol ang atong pag-adto dito sa iyang gingharian. Opposite niya itong mga tao nga walay pag-ila sa pananaon sa Dios. Kay sila nga wala mag-ila sa pananaon sa Dios, wala makakaplag sa kaluwasan. Dili sila mutuo nga na ay mangluluwas, dili gani sila mutuo nga sila makasasala. Ug tungod kay sila wala mutuo sa usa ka mangluluwas, nagpabilin nga ang silot sa ilang nga mga kasalanan diha kanila. Ug tungod kay nagpabilin ka na nga silot, bisan unsa nga mga butang nga ilang pagahimoon, naagihapon ang kasamok sa ilang kasing-kasing una-una, kay nakahibalo sila diha sa kinahiladman sa ilang kasing-kasing nga sila one day magabayad sa silot sa ilang nakasalanan. One day sila magatubang sa paghukom. One day sila ilabay dito sa linaw nga kalayog sa walay katapusan. Sila pagasunugon, sila magaantos, sila magabati sa grabe nga kasakit o kainit, kay wala sila mo patuo sa pananaon sa Dios. Apan kita nga nagatuo, kita nga may ila sa pananaon, kita nga may dawat sa mga kamatuoran sa pananaon, sa pulong sa Dios nga nagaingon kita makasasala, walay sibisan isa nga wala makasala. O tungod ni ana kita pagahukman. Apan ang Dios nagaingon nga siya magapadala og bugtong sa iyang bugtong anak nga moy atong mangluluwas.
nga pinaagi sa paghinulsol sa atong mga kasalanan ug magtuo kita kaniya isip ato nga mangluluwas siya magalimpyo kanato magapasaylo kanato og sa iya nga kamatayon dito sa cross kita mahugasan og kita usab gitagaan niya kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa iya nga pagkabuhi pagkausab diha gikan sa mga patay. Karon mga higala, asa man ang imong nga pilion? Kinsa man ang imong pagasundon? Ang pulong sa Ginoo nagaingon, ang panan-awon importante. Ang pulong sa Dios importante. Kung walay Biblia, walay kinabuhi. Tungod kay diha sa Biblia, gipakita nga naa kita'y kinabuhi pinagi kang Ginoong Hesukristo. Ang Biblia mo dili mo ang mi sakripisyo kanato. Diha sa Biblia gipakita ang sakripisyo ni Ginoong Hesukristo. Ang Biblia dili mo muluwas kanato. Diha sa gihimo ni Ginoong Hesukristo kita nakaangkon og kaluwasan. Apan kung walay Biblia dili kita makaila kang Ginoong Hesukristo. Kung walay Biblia dili kita makaangkon kang Ginoong Hesukristo. Kung walay Biblia dili kita makaangkon sa kaluwasan. Dili kita makaila mo dawat kang Ginoong Hesukristo. Mo na kung walay panan-awon kanagid ang kalaglagan. Apan ang mga tao nga nagabantay sa balaod kay sila naanay kinabuhi tungod sa ilang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ana ang pagkamalipayon. Higala unsa man ang imong gusto? Magmalipayon ka o ikaw gusto sa kalaglagan? Ang pulong sa Dios mao imong pagkatumanon, imong pagasundan aron ikaw makaangkon kang Ginoong Hesukristo isip imong personal nga mangluluwas o Ginoo. Ayaw atubang nga ang 2026 sa usa ka mabalak-on, magul-anon, mahadlokon nga pagsulod. Atubang nga ang sunod tuig sa pagkamalipayon kaysa nagpatag tuig kita nagakahadool sa atong pag-abot diha sa iyang gingarian nga magauban kaniya hangtod sa kangturan. Magaampo kita. Amahan namo nga lagito nagapasalamat kami ni ining kahaponon din ikaw nagahatag kanamo kay gayunan nga makadungog na usab sa imo nga pulong. Amo giampo Ginoo nga balang espiritu gayod mao ang maga-convict sa mga kasing-kasing sa mga naminaw karon o ginaot Ginoo nga dili kini makawang masayang. Imo gyud kini pagagamiton nga pulong ngadto sa kaluwasan sa mga kalag. Amo giampo Ginoo nga ikaw magahatag ni ini nga kamatuoran. O Ginoo, salamat sa imong pulong sa panan-awon nga imong gihatag o pinaagi ni ini kami Ginoo mahimong mapuslanon sa imong gingarian. Tabangi kami. Gusto namo Ginoo nga ikaw himayaon sa among pagpaabot sa panahon nga kami magauban kanimo, hinaut imo kaming pagagamiton aron adlaw na pay mga kalag nga madala diha sa imong atiilan. Amo nga giampo kining tanan uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas ug Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa